Good evening everyone for tonight video mga kandusanan. Narito kami sa Tagbuaya mga kandusanan kasi last vigil na to ni Auntie Sofia. Kaya mga kandusanan may naano kami mga kandusanan na meet kaming solo parent na gusto niyang i-vlog siya mga kandusanan at ma-interview siya. Siya ay si Rebecca Gabilan nga taga Tagbuaya, Bangonay, Habonga, Agusan del Norte. Katong karon kang bagyote? Oo. Tagan ko tong sabon ng USA, ng Baldi. Akatulang mo nagawat? Oo, mga. Daham gani ko, abin ako, tagaan ko. Dili. Assistant. Oh, financial assistant. Mara akong taga naman, makibamata po, president naman. Okay. Kaya, ang katong pag-meet. Pila na kaka-years nga single te? Ilan ka katong? Gikan atong 2018, ning buwag ko sa kumbana, paingon ako diri 2018, dili na gid ka. Ang biki nga bagyo o katong danting bagyo ba to? Dinhin ako utong maning, dinhin ako. Itong sunod-sunod nga bagyo, naan ako diri Kaya nakaagi po ko itong wala ko magbuwag sa kumbana, ang super typhoon nga Yolanda, dito po ko sa Pagangari. Ay, gadagay kay lugar gaan ko, auntie. Katong nakadawat po Dili ay ang expected manggod nako sa imuhati kung time nga katong ganina ba di ba? Nagdala mi. Nilagdala ko siya na masipag siya. Oh, abi na ko is, abi na ko na kay Barna. Wala da iti. Wala mabita nga akong sa diri nga maminyo ko ana ganay ko. Matigom lang ko sa dako lang, di na ko minyo di ko matakilaw sa basta balang mamatay na lang ko sa dako lang. Basta ko mga anak. Na siya nagpuyo dire sa Tagbuaya. Pila ka buki mong anak te? Ang diri sa ako karon ko na lang kay isa na ko na sa kamagwang na sa Cebu City sa akong ate kay ito'y anak 24 ang edad. Nanay mga minyo. Ang anak na ako nga babae si Maria Rebecca Argilies Gabilan Cervantes nasa ano sa paingis as Colorado sa Kuro. Ang imong Ay, nara diri agyapon sa Agusan del Norte, diri ka pun sa Bongga. Ay, mao. Nagyapon. Ah. Wala sa din. So nagka-layo-layo gid mo sa imong kuan di ay sa imong mga anak. Ay, pila na So kinsa pila ka bukang imong anak karon te? Na diri John Rob og ang nadiri sa si John Tagbuaya. Rob. Si John Rob og si Joanna Lian og si John Emerald. Di, mangutana lang ko. Nya nag-eskwela pa. Grade 8. Ay, mangutana lang yung ang kanang income ba sa kanang pais ko lang wala kay bana. Wala kay Akong magwang. So magulang lang nimo ang naghahatag og financial support. Akong anak na ako to'y diferensya sa something. Oh. Nag-umana ka din. tabanganon po nila na mo to nga anak gani ko nga nang nangayo ko kuan sa experience sa mga bata na mahipag Financial assistance bigyan mo tino. ito biya ko kung niagi nangayo ko ginabang iskantabang financial assistance sa mayor tagaan lang ko og 500 din yung biyagin grower niya nga sa munisipyo kabayad lang ko sa project Mayor Montero. Oo. Project sa PTS Eskwelahan sa high school. Samantala ang tanan na bayar na ko din tana 800 kapin. Nya karon kay wala man matagi ag 800 kapin. Ang akong gisigod akong high school. Dapat ko'y bayaran diri bali 400 kanan. Pila edad sa imong karon nga yung eskwela. Juan, 15 na karon January. Si John Ron. Lalaki na no? Oo, si John. Yung asak rin nag-eskwela sa Sa Bangunay. Bungunay High School. Oh, high school na din siya sa year. Grade 8. Grade 8. Akong Joanna Lian, grade 5. Akong John Emerald, grade 2. Wala gi kay ko sa nga paryente ni mo diri ate. Wala jud ko. Wala, nang sunod ako diri Solo parents gi siya ang kadusanan. So mga kandusan mo ni si uns pangalan kay nimo te? Rebecca Gabilan. Rebecca Gabilan. So mao ni siya mga kandusanan nga si Rebecca Gabilan nga usa ka single parent nga kanang ang iyang sitwasyon karon kuan pod kanang lisod kay tungod wala siya katimbang Mga vaccine. sa panginabuhi. Ang iyang panginabuhi mga kandusanan pag uma lamang mga kandusanan mga lisod gyud kaayo mga kandusanan nga samot sa mga
kanang financial nga ihatag niya sa mga Ikaduran ako ng anak nga nag-eskwela mga kandusanan. Mga kandusanan is muna yung ID kanang solo parents. Muning ID niya mga kandusanan. No? ID niya. Nya nabi kay murag dili gid maklaro. So mao ni iyang ID mga kandusanan, solo parent mga kandusanan. Yati kanang wala na gikay plano nga mo transfer pag laing lugar. Pare ba lang Fred out na kay halos man ko nga check mo ko dire bisan kay mangutang ko. Ulat sa ulan gikot siya ka sa diri nga sityo. Kontra ba ng butang ko sa asa kidaot ko kay wala ko kay kabayad ko ko kay ban. Gusto ko mangutang asa pero ni aging bulan. Di pero something. Wala sila kanang salig kay Wala salig sa tungod imong lagi. kay gumikan. Kung mga kandusanan Wala kay no. bana. Wala kay bana. Wala nangita. Bisang pagpautang mga kandusanan wala mo salig sa iya kay solo parent ra siya kana magduduwa nga magpautang sa iya mga kandusanan kay pag-on sa financial sa pamilya. kay basing dili daw siya kabayad. Kanina, yung galing nga, anong dili magkakamubo na kung di na ang disability na testing na ko, Dahil mo tiyempre. gusto kong mga igtabang sa disability itong pangayag hinabang niingon man ang disability nga dili ko makahatag sa inyo ha kay dili man ingon nga na kay sakit, na kay resibo, ana ang ginang gipangita katulad na yung mga medical, itong mga resita, mo na dili sila makahatag sa ako. Ang ginang gihatag sa ako ang relief nga food pa ko gawata. Ay, normal man ang relief good pa. goods na parehatag sa solo parents. Oh, dili man good Isa kay. mo is financial mo gali mo Oh, gipangita. karon kay anak mo ko sa ilaha nga ma'am. Financial nakadawat support. na makuha na ma'am kay ingon nila. So sa kabulan ka sala dili magsunod-sunod. Ay, giingnan ka? Ingnan na ko nila dito daan. Kay naman ko na sa payroll good. Oh, naka-payroll di siya. Tapos Pero dili ka membro sa Parface. naay ako incoming. Incoming pa lang. Nagkuan pa lang kining nagpaabot pa lang ko sa cash card bitaw pero wala pa. So kung wala pa maka na-releasean so Wala pa. kung marilisan ka unsa may imong plano Ang ana? plano na ako ay ni ayuhon akong balay, anya mag-garden ko sa patag sira sa magwang man ay ako niya. Gusto Pero ko ulat sa kanang yuta nga imong gipuy-an karon sako ng magwang. sa ingsuon gid nimo. Oo. Nganong dili mo tanan ko sa mga dili gid ka taga diri. Nganong nakayuta man mo dati. Atong nagtrabaho ako magwang sa una sa aniko. Tong dinhi siya na destino na sign ba nga Oh, so ang yuta gi-transfer sa imo. dili. Transfer. Diha ako. Sa magulang lagi din mo na. Sako ng magwang. Pero nakakaya gid ka no. Kaya na ako. Kaya nimo nag-stay nga wala gid kay nag-support sa mga barna unsa man nagdara. Kay pag uumara ba gid iyang kan tapos panginabuhi. na kay mga anak. Ang pangutanan na ko sim ko galingon. Ganong nakaya nimo pagbuhi ng pamilya. Kaya kung Unsa maminyo nimo? kung maminyo ko, hadlo ko nga ako anak na ko basing bandang panahon nga wala ko basing repon, mo na antos na lang ko nga di na Wait, ko maminyo. perfect ka nanay. Dinay ko maminyo. I love it, Usaon nanay. man imo nang gugma kung wala gud magugma sa imuha kung ang imong anak naman Ang purpose lang na, oo. madisgrasya. Oo. Kaya nakita na ko sa TV nga Daghang ang pinakita gugma- nga mga- ang gugma sa babae sa isa kasawa na ikaduha nimo ikatulog ka kalima ka maminyo. Ang imo namang anak nimo ay may maalaot. Mo nang nadi Pero kanang yuta nga sa imong igsuon te, mangutana lang ko. Usay tumong kuan nimo dira nga buhaton nimo ana nga yuta. Magtanom ka. magtanong yun nga So, mo nang imong gi- makamtan ba nga financial na magamit Ikaw lang ang magbuhat ana. So mao nang imong giga ako rin mabuhatan na o nagamit po di ay ang yuta no. Nagamit gyapon ang yuta sa imong igsoon kay imo manggi tamnan og mga kanang mga lagot mo no. muna akong gusto. Nagusto na ako bahalag sa 2 ka hektarya nga patag na akong gihangi sa akong magwang. Basta lang na ako round up nga patay sa sagbot, panghilo kining abuno. Ang ako lang nanganaan ko makural, matanom, nga dili ko mapildi sa mga kababay. Diha ko kuanan nga ang ingon nila makiawayon, dili ko makiawayon. Ang ako lang sila nga disiplinahon nila ang ilahang mga hayop. Kay kapila na nakuha na nagkatubang sa barangay. Okay. Oh, kay ang ilang pa nila sa kuha nakiawayon ko. Dili ko nakiawayon, sila ang nakig-away kay ang ilang hayop nila diha nila mismo gibutang sa dili ila kaguling. Ana na siya te, ha? Kuhoy.
is first na amo ni siya gi-vlog sa imo kay wala ko kabalo ganina ti abi na ko is something na Ganina ako sa imo nagtutok, nagtanaw. Wala ko Gaan kabalo ang akong ti. kuan sa imo ha, gaan ang akong Ana na siya ha. Hinaot nga matagaan ko ni mag-anghel ba nga, matabangan ko. Oh. Matanaw ni mo akong yuta sa Sitwasyon. kumagwang sitwasyon. Bisan ano ni mong atok, wa na siya langsan, dumog na ang iyang mga breast niya. Kay ipangdatogan na ako man anak na ako si Jan Emerald ang kamanghuran. Ay kamo na mo kamang Gamay pagdiday ang imong kamanghuran mo. Asa bang matulog karon te? Di ko matulog, mag-overnight ko diri Muuli mi ani ugma kay di na ko muhatod og gining sa Sa paglutong. loob. Ano ko si Ulat sa bibi. Muning mo anak ka. Kamanghuran gid mo ti. si Jan Emerald. My God, mga kandusanan. Si Auntie, sa pangalan din? Rebecca. Ate Rebecca, mga kandusanan. Abi na kong is, na siya'y asawa, na siya'y bana, mga kandusanan. Uy, mga puday sa kanya. Solo parents, mga puday siya, mga kandusanan, no? Na siya'y anak, naghanap buhay siya na mag-isa. Wala siya katuwang sa iyahang hanap buhay. Ang iyang hanap buhay mag-uuma. Oo. Mag-uuma lang siya. Nga, gi-vlog ka na mo karon, gi-interview ka na mo kayo istorya sa video para makakita ang mga tong mga netizen mga viewers concerned nato, mga concerned netizen. citizen nato. Maayong gabi sa inyo na ako nang ay tabang kay wala ko'y bana bisan ko sa dina ko maminyo kay para sa akong mga anak ang gusto lang ako na ako'y financial assistant na makatanong po sa patag sa magduwag ug ako na ako kong balay kay na ko datong audit nga wala gyud ko nakadawat og kanding cash nga assistant na para maayo ang akong balay mao na hinaot ko na matabangan ako og ikaw po dahil mansan na hawat nga maanghilan ko nimo na para Ato na siyang paningkamutan para sa inyong hating nga kining nga gibuhat ko nga videos para sa imuha nga maabot po din sa itong mga netizen nato nga mga viewers nato nga mga tabang sila para sa mga tao na kinahanglan og tabang no. Ato na siyang paningkamutan niya i-share nato ni siya. Please mga kandusanan, kung natay mga concerned citizen na mo tabang sa mga solo parents na mga nanay na walay mga bana mga kandusanan, ato ni siyang i-share ang videos para sa iyahang kagalingon nga tabangan si Nanay Rebecca. Really? Mga kandusanan mao kadto si kandusanang Rebecca Gabilan nga lumulupyo sa Tagboaya Bangonay Habonga Agusan del Norte na humihingi ng tulong na masolusyonan ang kanyang problema dahil isa siyang solo parent mga kandusanan at mag-isa niyang itinataguyod ang kanyang mga anak mga kandusanan. Kaya mga kandusanan ginawa namin tong vlog na tong mga kandusanan para matulungan si kandusanang Rebecca Gabilan sa mga concerned citizen natin dyan. Thank you for watching.